Sarap na ng Pasko, magmalipang Jojo. Ma'am, layo man kayong Pasko. September bagong karon. Magbuot kung mag-una ko. Okay na. Kay karon. Magi na pagwapo ko no, kay basig ilisan ko nimo. Siglayan na na imong ipagwapuhan na magsadyog ko. Agay! Kabalo po di ka musad na imong naong? Uy, love, tindog na diraan niya ka naman nun ka diha, ah. You love me or not? Ay sus, uy, sige English, uy, nga di ta kasabot. Agay! Mag-cry ko ron. Ay sus, uy, nagbinata na makalab, uy. Kiso. Kiss. Sayawis ako. Love? How'd man di ka mo sayaw, love? Maulaw ko. Ay sus, ay si kaulaw. Uy, wa may tao. Mas maayo pag mangita kag diskarte, love. Kaya wala ba tayo makaon, love? Ano lang? Alam ko na. Naiisip mo bang naiisip ko, love? Tara na. Ay, boss, wala na ba si Mama Dre? Nilakaw? Gitawag ko, boss. Bastos, oh. Ay, ma'am, sorry. Naningil kag utang? Nanaygon ko. Ma'am, layo man kayong Pasko. September bagong karon. Magbuot kung mag-una ko. Okay na. Kani. Uy, sama balay diri awo may nilungag. Agay! Ay, ma'am, sorry kay mama. Wagin si Mama Dre. Wadyo ko'y kahatag. Dahil na po ninyo ay mga ngilan, mga batasan, di mamuhatag. Ah, ma'am, sorry jud kayo, ma'am. Napagdali dira ba kay gutom na kayo? Kaon na. Unsan ni? Malamang pagkaon. Wala jud kay lain nakawat dito, maurag yun na. Mauro may nasa lamesa. Ay, wala na TV dito. Refrigerator, kay pwede ito mabaligya. Katoon tayo magkikawat. Iyon ba ko si mga nga wala tayo pagkaon. Munong kani akong gikuha pagkaon. Ay, bahala ka na, lab. Di ko mukaon. Kana na.